Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Bitaw sa pa. Pero, bantay ka siyo, ha? Ha? Gaan sa akong paminaw siyo, nga makagawas na kita. Kay, na naman tayo full support ni Lolo mo. Maura na importante, that's the importance. Oh, no. Masaligon mo sa gyud kayo ko nga makagawas gyud tapits. Kay lahi man gyud na si Lolo nagmaunay mulihok. Oh, excited na kayo siyo. Kamamahimo na tang gawas nun. Ay ka bala kapits. Iniguman na tong istorya ni Lolo, masulbad na gyud unya kining tanan na tong problema. Amin siyo. Ha, makakao na gyud unya tagbalbakuan ni Pits nga. Naluoy ba ako nila ni Renato ug Jonel Gaw? Ngano kang gibuhat ni Greggy nila? Gipadaro pa si Renato sa basakan. Unya karon gipapintal na sad sa ilang mansyon. Nah, ambot lang kahagaw. Na siguro kasuko si Greggy ni Renato Gaw. Mura man sad og natural ra nila gaw. Kinaanat man sa kuno na si Renato og lihok-lihok din Bitaw sad no. Buutan magud kaayo na si Renato. Kugihan gid kaayo gaw. Og mitahod gina siya siyang lolo. Mausap na ako nabiliban ni Renato. Kay hilom ra sad gid kaayo na siya ba? Bitaw. Karon pa gani ko makasaksi nga mapaubsanon gid kaayo siya gaw. Dili siya sama sa ubang mga dato nga magpaila gid sa ilang kadato. Parehas kita gunahon na Gaw. Mao ni ako nakita karon ni Renato. Sa tinuod lang Glano, naluoy ko niya katong gipadaro siya. Pero mas nibilib ko ni Renato. Kay makita na ko siyang dagway nga nahimuot ra sa siyang gibuhat. Tinuod gid Gaw. Ako magit siyang gibantayan. Naluoy og nakadaig sabgit ko niya. Manghinaot lang tagaw. Ngaway kasilo nilang duha ni Kirky. Mao gyud. Pero mura man og walit. Natural ra gyud ni nila. Tuod di ay. Asa man dito sila paingon si nanay og si Greggy? Na, wa mo to sila maingon kung asa to sila paingon Gaw. Ako nahibaw-an. Anhara man kuno to sila sa unahan. Tuod naman to silang milakaw. Basig di ana to karon taod-taod. Ay, maligo na ko gaw kay mananghit ta nga mulakaw sad kay muhapit ta sa simbahan unya. Sige Gaw. Siya naman. Sigurado na ba mo nga mo surrender mo sa kapulisan? Sigurado na lo. Andam namin ni Pipito. PJ, Si PG. pero Greg, mga pila nagkakaadlaw nga mapriso mi ini. Kaya ako, ganahan na ba kay kumutan og sini? Maaptan ka ta og buwan nga mabilanggo mi. Ha, maaptan ka mi ana. Kuyog na ko, Pits. Kokoyog ka. Kasi salida, Pits. Tanawan, Pits. Dili ka tong fight for the kibot line. Saman mo padayon na ta. Sorry. Sorry, lo. Abin ako maghisgot pa mong sini. Pamina mo, buhatan ako ang tanan kutob sa kumahimo. Ang atong mga abogado, nakaandam na. O nakaandam na. Si Kwan, Torney Tarungoy. Nakaandam na siya ron nga makagawas dayon mo. O dili na mo makasuhan pa. Kana na. Oo nga, lo. Si Renato. Ay, sus, iya mo kabala ka rin na to. Wala siya mahimo. Kaya naan ako ang tanan nga kontrol. Basin mo niya makamatikod si Renato, lo. Nabalaka ko nga basin og doon na siya dautang himuon. Naka-alerto ng tanan tasyo. Wa na mo'y angin kabalakan. Salig lang mo nako. Kay gusto na ko nga mahatagan gyud og leksyon si Renato sa iyang mga daotang binuhatan. Ha, kiki. Kaya ko, kilusan kabito siya na. Kilusan ko. Dili, oy. Oh. Kana. Kana. Dago kana kini kuno. Wala nindot. Kailangan nga kastiguhon gina siya. Mahagit. Bueno. Sige, lo. Ay, kana. Hilo, bueno. Buen alguno. Algo no. Kami na mismo mao'y muadto sa presinto aron itugyan na namo ang among kaugalingon dito, lo. Ayaw! Oh, Ayaw. naman. Tawagan ako si Mayor o si Happy.
Aron di mo Ala, mabutang sa hipi. peligro. Why makahilabot ninyo? Tawag ko. Tawag ka Sige, ni sige, Mayor. sige, Og ni Hipi. Sige, lo. Tawag ko. Nga, magpaabot mismo mong mando. Naiangin kabalakan. Ako'y paniguro ninyo nga luwas na mo nining kaso nga gipasaka ni Renato Batok ninyo. Pero Greg, kanang kuryoso lagi ko masayod ba? Kano sa mo ginani mo siya ipadakop? Ay, naunsa biya mo ramang kag-apurado. Paabot lang. Jotay na lang panahon. Gusto lang ko nga disiplinahon ni nako siya. Aron makita niya nga di gyud mayong manlupig tas uban. Kana. Ako ba kay kahuna-huna magkukuha tong ko hangtod karon yung madakpin niya. Bayan. Kano sa man gyud? Patagma gina siya Greg oy. Lo, kanang ayaw lang yung pagkumpiyansa, lo, ha? Kay, Mas labi yun untang maayo nga masilutan yun na siya og mapriso sa iyang mga daotang binuhatan. Kana. sa tukmang panahon tasyo. Tukmang panahon. Kung siya ng tukmo. Basta, si Atty. Tarongoy mo yung nagplano nini. Pero di na gid siya makalighot pa. Og makapanubagid siya sa iyang mga salaod nga nahimo. Kana. Amping lagi kanunay, lo, ha? Oh. Amping lagi kanunay. Kay naibaw ko nga naagi mga daotang plano si Renato nimo. Kana. Heh, tanawon ta lang. Kung doon na ba siya mahimo? Kana. Nindot ni balita rin na. Kay misurrender na yun dahil si Tasio Pipitos Kapulisan. Oo. Pero, wa ko mahimuot sa gibuhat nila ni Hepe. Ngaila pang gibuhi ang mga tunto. Bitaw sila lagi. Bitabang pag yung mayor. Tambusita gini Hepe din eh. Bag-ulan ako siyang na istorya. Murag, nibali ang pagdapig. Magtuwa na siya madapig sa duha ka tunto. Nga nung ka ni rin. May kalabutan ka siguro yun eh. Malagmit. Kitaniyagan sila sa tiguang. Uy, Pero wag yapon sila mahimo. Kay bugat kayo ang kaso nga akong gipasaka nila. di masad na lisod rin. Pwede mo na ito na silang ipakuot dito, di ba? Oh, depende ni Hepe kung maminaw og musunod siya na ko. Kinala nga maminaw siya ni mo rin. Nakadawat ba siya upalipay gikan ni mo. Sagdi lang. Ako siyang istorya ang pabalik. Kung dili gani, ako siyang pailisan din nga Hepe sa atong dapit. Oo, pailisig na siya. Kung di na siya maminaw ni mo. Masuway gino na siya na ko. Kung mupaling siya, Ha, patagma rin. Pero magkaila siya si Kinsag yun ka. magmahay gid siya. Magmahay gid kung kinsa to ang mutraidor na to. Di, gira ko sila pa sa iloon. Pisa kinsa pa sila. Kinala nga makabahos kita ni mga tawhana rin. Makita niya nila ang katag nila. Karon nga gipasangko nila sa langit ang akong kasuko. Dili gyud silang tanan magmahay nako. Ang ngayon ko gyud silang tanan. Mayo. Hoy, daday. Wow, ano? Mayo kay nakahula-hula sila og surrender. Ay, tural nga ilan ng buhaton, Felix. Kay piligro kay tong ilang kinabuhi nga naras sa gawas nagtago-tago. Oh, peligro mo lang. Gamay sipyat nila. Oh, Tudas. napaikar. Pero, uy, Felix, the best dyan ng ilang gihimo karon. Uy, kay pipila ka adlaw, makagawas raman sa dayo na sila. Unsay makagawas ko taon? Oh. Why piansas murder daday? Oh, dagko kay lang kaso eh. Wa kanang napagin sa kidnapping. Eh, para nako di man na tinuod ba? Nga unsay di tinuod ko taon? Oy, araw ka ba sa ayod, Felix? Gitabangan na sila ni Gorio kay inusinti man na stasyon Pipito. Unya, wa man yun na sila isa. Taba. Gaw nakasulti mo ka na day, ha? Nganong kasulti ka na? Kadali ba mong malimot? Oy, nga prisko pa kayo lang gibuhat nga pagpamusel ni Renato? Unya, pagkidnap ni Gorio? Limot ka na? Limot Wow, ka? ay! Ano ka na? Libot good town. Pero di man na tinuod ang tanan. Kung tinuod pa na, waunta na sila laban ni karon ni Gorio. Kay nga no, sigurado day kang gilabanan gid silang Gorio. Ay, pagutan na as Gorio dito kung di ka mo taon ako. Ay, tira. Yote. Nga no sa gudkaon nga, mulaban mas Gorio nila. Ha!
Dako lang sa iyo, poy. Huh. Adto siya mula ba na itong mga tao nga sakop sindikato? Yan na niya iyang apo din nga. May sakripisyo sa iyang kinabuhi para niya. Di niya labanan. Di lagi na niya apos rin na to. Ikaw ba na ba? Ikaw na ba? Gay! Ayaw pa siya iyag-yaga niya. Gay ko. Yaga. Seryoso ito nag-iistorya ni mo din Unya, imo yung sagulag binuang. Bala ka di ay! Bala ka! Basta kay, wako magbilang ni mo. Tinuod ni tanan ako gisulti. Nay, wajog kay hinungday ka storya. Bala ka niya. Di ko mutuon ni mo. Bala sa kaniya! Basta tinuod ni tanan ako gisulti. Kuyawan mo ko din siyo, oy. Isukig na ang mga tao din eh. Di na pa madingog. Nana mo igam na ron. Bantay ko na kay gamon. Ala, nawa na, igam gid. Pero sige lang, Pits. Nahanadam ko yun eh. Aron di ka madlok na ayaw lang yun na sila tanawa. Natural lang god. Di mo siya na sila manghilabot ni mo ba? At kuyawan mo ta. Kuyawan ta sila matasyo. Murag mga suga ako sugay musiga. Unya, kapundiro na. Ano lang, sige pamantay dia. Kaya basin mo niya hinug makakita tagaway din eh. Pero, sa paminaw ni mo siyo, ay, ito, nasan, igam na san. Kanus aman, kata makagawas din siyo. Kanus na ka, ha? Stilan. Kuha lang. Kaya, kuhan, baka na bang makagawas sila kita ita din lagi. Sigurado ko nga buhaton yun ni Lolo ang tanan. Naroon, makagawas din ita din eh. Oh, ganada. Ay, kasi tutok anong dako kay tato mo sa mga kawis. Kuan manggod na. Dako kay siyang dugan. Ngay guwan kay lubot. Kaila ka na. Wawa ko makaila. Pero kaduda ko. Murag ka nang si... Bangis Si Bangis. Mayon tao ka nang... Usa ka si Mana rata din ni tao noy. Ay, di sa tingali eh. Ha? Di sa... Usa ka si Mana o usa ka adlaw. Adi kaya po. Uy, do ka si Mana. Murag maabtay patay na 2 kabuwan din ni Pitch. Hindi na tayo makagawas. Bangag, Jailong. Patay tayo na eh. Kadugay pa ko di ay. No, di na dugay ang 2 kabuwan, Pitch. Muna pinakadali. Gani uban dia mga maabtay magani 2 o 3 katuig. Sa mga kaso nga parehas nato. Oo. Mas dali pa na siya sa usa ka tuig. O diyan nabuang na. Pataka na balang kong yaw-yaw. Maya no. May untag di tamamtag 2 kabuwan taon siya. Agong taon lang nato. Nang usa ka buwan, oy. Wala na. Sa mga kaso nga parehas nato, mas dali pa na siya ang usa ka tuig. Pero tungod sa impluwensya ni Lolo, may mo ra nga pinakadugay ang 2 kabuwan. Pwita na siya, oy. Duga naman ganin ang usa ka buwan. Samot na ka ng usa o 2 ka tuig. Pero us ka buwan, magwanta pa na. Depende lagi na kung unsay mahimo sa ato mga abogado. Wakay salix tong abogado si Attorney Xato Tarong. Attorney ni Tarong, oy. O ti abogado nga grabe kay mulabas ang kliyente. Nga bisag mapildi siya magpapriso dili ang kliyente. Muna siya. Siyo. Magaputas Ginoo. Inaot nga makagawas dahil ta din. Thy will be done. Siya rin na sa'yo sa tanan. Kumusta ka na, Let? Okay na ba ang iyong pagpuyo din sa mua? Okay ra kaayo rin na to. Nalingaw ra ko din hi. Og tuod, ni samot og kanindot ang inyong mansyon, no? Ilabi na nga nindot kaayo nimo pagkapintura. Salamat, Yelit, ha? Okay ang kombinasyon spintal? Nindot kaayo. Brown og beige ang color. Unya sa gawas kay nice nga pagka-brown og emerald. Salamat, Yelit. Paborito gina na mong tanan ka ng kulura? Nice gid kaayo siya, uy. Nakadayag yung kay ko si mong abilidad na to. Na-inspired kay ko ulit kay ni amang po din his amo. Sangko gid sa langit ang akong kalipay. Okay ra ba ka rin na to? Uy. As in, okay rin yung kay kulit. Abi ni mo, sa imong mga gipakitang buhat, ako og si Glenda nakadayag kaayo ni mo rin. Karon pagit ko kahibaw nga ingon ana day ka mapahiubsanon. Naibaw ko nga pinangga kayo nimo si Greggy. Og nakita na ako kung unsa nimo siya kamahal. Tinood na, Lit.
Usahay lang yun, natay mga aksyon nga kuwang pagyod sa pananaw sa bang tao. Pero wala na kaso para na ako. Naanari ko analit nga gihukpan na ta sa ubang tao. Sorry gid kaayo rin ha. Usahay ngun ana baya ko. Kani adto gani nagtuo man gani ko nga dautan kang tao. Pero dili di ay. No. No, Lolita. Wala kaso para na ako. Di na ko igsapayan ang tanan. Basta ang importante nga ang akong gugma mo ay milabaw di ani mo. Renato. Lit. Di na ko igsapayan bisag unsa pa itawag ni mo na ako. Ang mahingdanon nga gigugmat kang tinuod. Lit, kung dawaton na nimo nga akong gugma, ipakita na ko ang timos ug lunlon akong pagpangka niya nimo. Bahala nagmawaan ako ang tanan. Basta ikaw lang ang akong ikauban. Hangtod sa hangtod yan ang kalibutan na. I love you very much, Lolita. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.